Radio Kampana Live Report. Gipahigayon ni atong adlang Biyernes ang pag-utopsi sa patayng lawas ni Barangay Kapitan Ruel Paran sa Barangay Stimson Abuldo ning Dakbayan. Ang utopsi usa ka pamaagi nga aron masayran ang usa ka patayng lawas sa tawo aduna bay foul play. Kay numduman nga namising si Kapitan Ruel Paran 5 ka adlaw ang milabay una nakaplagan. O gikataho nga sa wala pa kini mawala Biyernes sa gabi nagbigil pa ang maong kapitan o wala na kini makauli sa iyang panimalay sukad ni atong panahona hinungdan nga natigaw ang katawhan sa Barangay Stimson Abuldo. Og sa pagka Miyerkules pitsa 23 ning bulan sa Oktubre 5 ka adlaw ang milabay sukad sa iyang pagkawala nakaplagan ang patayng lawas ni Paran sa Purok 9 sa maong barangay nga naa na sa state of decomposition. Nasayran gikan kang Police Lieutenant Colonel Harvey Abellinosa ang hipi sa kapulisan ning Dakbayan sa Osamis matod pa niya nga sa inisyal nga finding sa Soko ang patayng lawas ni Paran adunay ugat nga mibuto nga mo'y hinungdan sa kamatayon niini. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan WD45 Dudong Bargaminto Danag sa Dakbayan. Radio Kampana Live Report.